Gulpi lang dulog siya katindog ni mo. Pakpak, tiro mo na oh. Tumba sa sir, patay ka dyan. So napatian yung mga kaugtas. So biktima gid sang pangluthang ang ining biktima no. So mangayo pa kita na dere nga impormasyon. Sir, so nga nahimo niyo ni sa biktima sir raw? Dia! Yes kami ah! Ba biktima ni sa pagbaluthang? So ano nga kalibre sang armas ang gingamit mo sa iya sir? Okay na cameraman, naka-live na ta? Naka-live na. Okay, sige. So, yari kita subong mga ogtas, no? Live kita, kung sa diin may insidente nga natabo. So, may nasapuan diri nga lawas ng tao. So, cameraman, dalo ka na, ipakita. So, ari, oh. So, nagaduag sang itom. So, ito, no? So, nakabaklid. Nabaklid ang biktima, eh. May nakakita o diri mga ogtas mga ayo ta impormasyon kung anong natabo no sa nakasaksi ta. Ali, may cameraman. Excuse me sir. May hapon sir. Hapon nang sino ang naka-witness sir? Ay ikaw? Ba sir ya. So mga ogtas aring nakaitom no amo ni si sir ang nakasaksi sang nitabo. Sir anong natabo nung nakita mo? Kaya alin ko to sir, huwag nakatlakat ko muna blaway kitang tao, gisnubya ko. Di, makakuha ko to rikta karkarbaw, tani oh. Kita ko dua katao sir, kasakay XRM. Gulpi lang dulog siya katindog ni mo. Pakpak, tiro mo na oh. Tumba sa sir, patay ka dyan. So napatian yung mga kaugtas. So biktima gid sang pangluthang ang ining biktima no. So mangayo pa kita na dere nga impormasyon. Sir, so nga nahimo niyo ni sa biktima sir raw? Dia! Yes kami ah! Ay, witness kami sa pagtiro, hindi kami nagtiro ya. Witness, sir. So, po correction lang no, si sir nga nakaitom is witness siya kang natabo. So, witness siya. So, mga pa kita. So, okay sir, witness kagli no. So, ang mga kapdanan mo sir, dinto nagpalagyo dayon sir? Puter ya. Nakalag ka pa kapdanan, hindi ah! Nakita na mo niya, ginpusil na siya, napatay siya, hindi na mo ito ganiklala gani. Ay, makuha lang ko tayo karbaw, yo! Sorry, wala may misinterpret. So, mo correction lang no. Hindi ni kapdanan ni sir dito ang napalagyo. So, balik kay biktima ni sa pagbaluthang mo. So, mga mangkot pagi kita. Sir, di ba biktima ni sa pagbaluthang? So, ano nga kalibre sang armas ang gingamit mo sa iya, sir? Amon armas, gingamit. Oo, ano nga kalibre? Witness kami, sir, witness. Nakita namon gani gintiro, sagin patay sa hindi namon kilala. Hindi kami ang nagtiro, yang may 45 kami ya. Okay, at least iya klaro. Sinsya lang sir no, so para manota sa aton nga mga viewers daan yo. Siyempre correction ta. Correction ta sir. So mo to no, si Seria is hindi siya no, hindi siya kasabwat to. Kapamilya namon sir ya. Ay sir, correction ta lang, hindi siya kapod sa pagbagrutang, hindi siya ang nangamot. So bali, sir, ginsugo mo lang to ya sir ang mga tao to sir. I-delete ang video. I-delete na yung video ya. Ay, delete. Kami ya. Ano ba din? Wala kami ko na kami hindi ko kilala. Dahil lang na so gabayulinti ang ano no, gabayulinti siya. Pero tawagan pulis. So mayo kay natawgan man pulis kay para hindi pa ni sila blaka palagyo kay mga kriminal ne. Nakot nila yun eh. Ay, sir. No. Ay, ano na biktima? Cameraman naman.